Life and death, two experiences intertwined into the composition of every person's journey. But what do they really mean, especially from a biblical perspective? The Bible paints a beautiful picture. Life is a precious gift from God, an opportunity to love, learn, and grow. But death, that's where things get a little more mysterious. Isn't it? You might ask, why would a loving God allow death? The Bible tells us that death entered through sin, but God still holds ultimate control over it. So, what comes after death? Scripture speaks of hope, of resurrection, and a life that continues beyond what we know. Isn't it powerful to think that death is at the end? But rather a doorway. So here's a question for you How does the promise of eternal life shape how you live today? Focus on what matters. Today, in a matter of life and death, only here on Good Morning Pastor. Good morning, good morning, ka tanan, mga kapaglaom, and this morning, atong makauban, atong amigo, higala, waikupas, amahan, ang atong Southern Asia Pacific Division Communication Director, Pastor Hisbon Boskato. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning, Wing. Good morning, Ma'am Charm. Uh, good morning, sa tanan tong mga kapaglaom. It's good to be uh, hosting once again here in Panimayas, Kabuntagon. Happy Sabat na kapaglao. Yes, dugay, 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 may mabisitaan na po ni mo, Pastor, no? At all times, especially when we have celebration Correct. at Panimbaya, naadug ka, Pastor. Loyal, gini siya, okay. Panimbaya sa Kabuntagon <laughs> Thank you, World. <laughs> Thank you so much, amen, Pastor. Amen. Okay, gina ginamu, makita sa imong ibit, huwag ka sa bisayas Firmi. nag sa siya, may mas. ka, nisipin na. kayo ang broadcast karon sa Uh, CPUC, oh. uh -huh. and I, I like it being cross-posted with South Philippines. Yeah, yes. thank you so much. Yeah. Our regards, the pastor Barlizo and Amen. Pastor <laughs> Lemuel Lauren. Pastor, uh, the, the entire nation is on uh, this topic today about death. Now, our our topic for Carson, good morning, I mean, good morning, Pastor, is a matter of life and death uh, when we talk about. Buwan pa, Sir, life. Ano sa may concept sa Bible when it comes to life and death? Unsa sa may concept aning death? O nganong anong gialaw mo po sa ginuungan na ay kamatayon Pastor? Well, it's important to realize all this biblical theme kay ang uban manggodi di kasabot o ngayon nabuhi sila, nganong mamatay sila, manung uban nga, while well, buhi pa, enjoy to the max. Mm -hmm. Pero, uh, biblically speaking, life is actually God's gift. Gasa gilid sa na Ma'am Charm ug nabuhi ka karon pasalamat ang Ginoo ayo gabos sa rin ang kinabuhi kay gasa na sa Ginoo sa imoa and then uh, death unfortunately is defined in the bible as cessation of life kong mm kung magsugod -hmm. ang imo ang existence na kay kinabuhi kitagaan ka og gasa sa Ginoo to to exist to live ang paghunong ana nga privilege of living is actually death in a sense it's a cessation of life and then uh, nganong uh nay na kamatayon ngano gitugot sa Dios it's actually a mm. uh, a consequence of sin. Mm. Oh mo oh. nangingon ginoong uh, tumanan niyo akong gingon niyo ayo mukaon, pero mukaon, gani mo ani sa oras nga inyo nimuon mamatay mo. Well mm. uh that is a natural consequence of sin. Dili pun mm. siguro pwede mga kaigsuonan mga kapaglaom nga magpabilin tang buhi diha sa kahimtang sa sala. Oh. Otherwise kaning atong kinabuhi din karun, imagine ni mo magkinabuhi ka 1,000 years or forever, diris kalibutan nga puros kasamok, puros kasakit, niya di ka mamatay? mhm -hmm. It's, it's kayo, No. Mm. it's a miserable life kung dili tama matay. Gakakita na itong mga series ba? Kanabitaw anang dugay or wala sila na tagaan o death. Wala nila na enjoy ang death. Enjoy. Oh. Ayun sila, you have witnessed the the wars, Correct. the pandemic, and all. Mukha po, yun ka. siya, fiction to siya. Pero in real sense, nagi na pa, sir, no? Imagino ni mo, dili tama ma'am Ma Charm. Mm. Butang na to. Maogin na yung gift sa si ginoon niya. ang sala gubat mm. maigo ka og uh, kining nuclear bomb nuclear bomb maputol imong telo niya di ka mamatay so magsakit ka magkanser ka sakit ka ini mo ang buko-buko tanan tanan nga lawas <laughs> niya di ka mamatay so god allowed Correct. death yes so we right. can enjoy life That's right. right. Hey, right. right. Nakabaya sa kalibutan ron, nag-viral kanta nga Forever Young. Gusto nila nga uh, bata sila. Pirin. Actually, oh. ang mga oh. influential people o ganang mga adunahan wing, Ooh. gusto na sila makakita og remedy. Mm. How to stop death. Mm. Di ba? Kaya even Michael Jackson, ang doctors mm. just to make himself uh, nga mahimong makinabuhi nga taas-taas or Correct. di pa ma... Unfortunately, we will never find a solution. Correct. to Correct. Continuing to live while ni Ate Dries kalibutan. Kaya naman, gasa gina Balik tayo dito Pare. sa premise wing, kung oh. mabuhi ta, it's a gift of God. Correct. Pastor, nabay basihan ang Biblia nga nag-control sa ang ginoos kamatayon o kining kinabuhi. Yes, uh, mga verses but we are going to share only a few. Hmm. Like for example, Deuteronomy 3, 32, 29 See now that I am, even am he that there that there is no god beside me i kill i make alive i wound and i heal and there is none that can deliver out my hand so sovereignty si ni Wing ang ginuogod ang nakahibao og atotaman kanus atay pagawas ni ning that is his wisdom his power I can hang a verse job 121 actually mo ni ang Gisulti ni Job, and he said, Naked I came from a mother's womb. Naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. We need to recognize the sovereignty of God about these things. Ngano'ng nabuhi kanus Well, if you continue living, bisag nagsakita, o niya makarecover ka, salamat ang ginoo, kay na, survive pa ka. Pero kung naatay loved one, nga nagsakit niya gusto ginato mabuhi pa sila because we love them we will miss them kung mga matay sila pero uh, just the same namatay sila gihapon then that is god's will mm -hmm. eternity only can explain why god allowed that to happen to our loved ones na yun, and then oh, yes wink Tiwasan ko na lang ning dua ka first samuel 2 verse 6 actually appeal niya sa pagampo ni Hannah when she mm -hmm. was praying for a son mm -hmm. mm -hmm. lugi na siya sa Sa high priest, the Lord kills and brings to life. He brings down to Sheol and raises up. So, ang gino yud mo ay naay pagbulot an Although, makainguntang tanga Lord, Dili li mampun maayo na ikaw na lang <laughs> yud na natuman ng mamatay ni an untimely death kining tauhana kining bata, kining akong minahal. Well, gitugot sa ginoo, but the Lord only God knows the reason. That's a reality nungalot. question, oh. Pastor. Especially when our loved ones, we see them, nga naana sa, uh, and the neck of time, they are like, going to be able So, God knows. What mm -hmm. is control? Well, that answers the question on a biblical basis. Nga, ang gino gino control sa tumabuhi, sa Last verse Revelation 1, verse 18. I am He who lives and was dead and behold I am alive forevermore and as a result an mamchar wing i have the keys of Hades and death so ang susi so god uh, sovereign of all knows uh, when to give us life and when to put us off. So nagyud mm siya -hmm. control sa tanan. Yes. Sakto gyud ingon nga God is in control. Yes, yes. Pastor, when mm -hmm. we talk about death, unsa may mahitabo after mamatay physically ang tao? Ah, uh, kani siya nga issue mga kapaglaom, daghan kayo ang controversial uh, siya nga topic. Libog gyud ani kay <laughs> nganu even if na, na sa Adventist faith who come from a different uh, religious background, usahay madah Oh, niya daghan pagani ka yung gatuo karon porciento although mm. this is not biblical nga naay existence of uh, consciousness even after death nga mosaka na di sa Langit, langit oh. humans sa nga nagtanaw na konoha, there is kahimtang sa mga buhi. Mm. Well, that contradicts exactly to the biblical uh, doctrine of resurrection. Mm -hmm. Kung tuwa na sa langit ang mga patay, nganong banhawon pa man sila. Correct. Oh, <laughs> monai biggest contradiction mga kapaglao mga kinahanglan uh, huna hunahunaon. But uh, speaking of the question what happens after humans will die physically, there are three uh, main aspects. Number one, it is asleep, a state of unconsciousness. Mm -hmm. So matulog ang tao, we have so many verses for that living will know that they will die Ecclesiastes 9 verse 11 John 11 11 to 14 girefer ni Jesus ang kamatay ni Lazarus as merely sleeping mm -hmm. although nasabtan eventually sa mga disciples nga natulog in the parlance of God and then second is it is the, the spirit or the breath of life returns to God who gave it monika mm -hmm. himtang nato kung mamatay ta, asa paingon, ang atong gininhawa sa kinabuhi Ibalik. otherwise known also as the spirit mo man giingon sa Genesis chapter 2 verse 7 and God breathed into his nostrils the breath of life or there is a Ecclesiastes chapter 12 verse 7 ang iyang espiritu gikan siya sa Dios so ini kamatay sa tao mo balik to sa Dios ang atong gininhawa sa kinabuhi pero we will never have to mistake the spirit or the breath of life as our soul conscious nga mo ay kwaon nga Ginoo ang kinabuhi ra ang kwaon sa Ginoo dili nang dili nang atong possibly misguided concept nga ah kani ang espiritu ni ni buskato kay namatay kwaon ako wow. ni unya ako ning ihangir didto kay kang buskato ra gyud eh. <laughs> ni unya magunahon na tang anana consciousness no ang gininhawa sa kinabuhi to ang kwaon balik sa Ginoo mo ni mawala so kung mubuwag ang gininhawa sa kinabuhi gikan sa lawas maora na sa balik na sa kahimtang ni Adan sa gihimo gihulma siya sa Dios nga pay ginanaw skena boe abog ra gyud siya wing and then another one okay, final it is the state of of total consciousness awaiting the resurrection hmm. boddi pa sabot human ta mabugtuan og gininhawa hangtod nga banhawon ta sa Dios hmm. kung banhawon ta ingon nga matarong kana nga state. una nga pagkabanhaw una nga pagkabanhaw. kana nga state

there is this hope of resurrection, gisaad ng Ginoo, just because Jesus himself was resurrected from the dead. Kitang tananuing will be restored into the life of vibrancy, sumalas sa gisaad Well, uh kaning gitawag na to o kinabuhing dayonuing gisaad maginas Ginoo, kung wala ta kasala kabubut-on Ginoo alang unta sa atoang tawhanong kaliwat pero nangaug man sa sala. So, nawala nang privilege but in the resurrection when the presence of sin and suffering will be no more ihatag na og balik sa dios na privilege na to ang mabuhi sa walay kinutuban thank you so much pastor that was a promising promise that was a kada bitang fulfilling sa una una nga makadungog kay nanano that we can await on that day nga ihatag na sa as gasa kanato